Ay hambugera akong silingan, kung manyanggi taksipay sakyan, litson kunog hamon ang iyang komprahon, sa himan-himan ginamuslay sudan ang gisulot niyang mga bestida, ikan kuno sa Hong Kong o Amerika. Akong hikitan kondien kompraha sa ukay-ukay lang diha sa iskina. Kon mo sugal dito sa Madyungan, murag si kinsa nga balik bayan. Kung mo hikap-hikap sa mga pizzas, kamot puno sa alahas. Pagkaugma dili kuno makita, polos sirado, pultahan o bintana. Maglikay-likay na sa maniningil, kon masakpan daghan og pasangil. Kun mo sugal dito sa Madyungan, murag si kinsa nga balik bayan. Kun mo hikap-hikap sa mga pizzas, kamot puno sa alahas. Dili matago ang kamatuoran, nga ang gisugal polos di ay inutang. Ang alahas mga pansi lamang, polos lang pakapin sa kinding babol